DRPS 2. Unsa kay sud-an nga pagana sa mga kids? Ah! Kinahanglan, lami nga sabaw! Wow! Sinigang! Kiligon dyan sila sa kanami sa Knorr Sinigang Mix. Himo sa tinuod gasambag para sa sabaw nga gaawa sa asim kilig sa kalami. Pakiligan na ng pamilya with Knorr Sinigang Mix. So family, unsa inyong masulti? Sa sabaw pagkini, sa Knorr Sinigang Mix.